Umento sa suholan gipangayo sa usa ka labor group gumikan sa badayang pagsaka sa presyos palaliton. Formal nga Giduso ilang petisyon kaganina. Si Nico Serino sa report. Sa buhatan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB, miadto kaganiha ang Cebu Labor Coalition. Formal nila nga giduso ang wage increase petition. Panawagan nila umento sa minimum wage sa mga trabahante sa Central Visayas kay matud pa dili na makasarang sa panginahanglanon sa mga trabahante. 150 pesos nga daily increase ang ilang gipangayo. Nagkahuman tag public hearing sa transport group. Mo increase sila og 250, so bastante lang po na mga yuta sa increase po sa itong suholan. Sa pagkakaroon, 386 pesos ang daily minimum wage sa Metro Cebu. Kung tugutan ang 150 pesos nga usbaw, mamahimo na unyang 536 pesos ang daily minimum wage. Gihulagway sa selak, hilabihan na ang pag-umento sa mga palaliton, maong gikinahanglan sab ang wage increase. Dili lang siya ang inflation rate, ang epekto ana sa inflation rate ngadto sa mga basic commodities, which is ang bugas, ang butha ni ubos ang bugas ron o umikibaw. Ang oil ni kuan gamay pero mobalik magyapon siya, unstable magyapon ang oil nato. Kahinumduman, pipila ka buwan lang ang nakalabay, may epekto ang bag-ong wage increase sa Central Visayas. Ubos sa balaod, dili paunta mudawat ang wage board og wage increase petition sulod sa usa ka tuig, gawas lang kun dunay supervening event. Kini karon ang susihon sa board kung katugtan ba ang petisyon sa selak. Is there any circumstance, any that will warrant a new review of the wage order? Nico Sereno, Balitang Bisdak.